Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga agamanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan, naghatag og kahayag, ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Once again, aniya na sab kita ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios. O ganiya naman kita nakatungtong sa bag-ong tuig 2025. Okay? So kaninyo, Happy New Year ug atong ipadayon ang atong adlaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalag sa pulong sa Dios. This is the manna from heaven that we are trying to avail of. Matthew 4:4. Busa aniya kita nagadupot ning atong tun-anan how to handle disasters in life. Unsaon nato pagkigaharong, atiman, pagatubang sa mga katalagman sa kinabuhi. Okay, so kanimo magtutuo, sayod ka na kung sa imong buhaton, aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo, ug maibalik ikaw sa imong pagkigamitay sa Dios, pinagis paggamit nimo sa 1 Juan 1:9, the rebound technique. Apanalang kanimo dili pa magtutuo, ang imong buhaton mao paggamit niya ng imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manduluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. How to handle the disasters in life. Kagahapon naghisgot kita sa upat ka mga nagauna nga mga katalagman nga kitang mga magtutuo mo atubang in common kini. Okay, 4 major categories of disasters. Oh, by the way, una pa kita mo padayon kini nga tong gitun-an kinutlo nato sa Bible Study Conference ni Robert Thiem III dinhi sa Los Angeles Bible Conference niadto pang tuig 2013. So ato kining gikutlo kining mga punto din sa doktrina og magapadayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. Now, dunay upat ka mga butang nga akong hisgutan kanimo nga ang pulong sa Dios magapanalipod sa huna-huna sa atong kalag gikan sa mga epekto sa katalagman. Ikaduha, ang mga katalagman dili makaapektar sa atong pagdagad. It will not affect our attitude. Ang ikatulo, taliwa sa mga o sa katalagman, ikaw mutubag niini, you will respond uban sa kalig-on sa imong kalag. Ikaupat, uban sa pulong sa Dios with Bible doctrine, ang katalagman ug ang dautan dili gyud makaabot diha sa imong kalag. Unya sa bersikulo 5, niya pamanggita sa libro ni Job, kapitulo 5, o aniya nakita karon sa bersikulo 20.
nagkanayon kini, yes, there is famine in this country, na ay kagutom ni ining nasod. Ang Hebrewanon nga pulong alang sa famine, kining kagutom, mao ang pulong Raab. Ang Raab nagkahulugan og pagkapakya sa abot, failure of the crop. Now, ang Dios nagasaad nga iyang pagaluwason ka gikan sa katalagman. Unya, na sa original word nga gingalag pada. No, kini Hebrewanon kay daang pagkigsaad man nga itong gihisgutan. So, pada, ang pasabot sa pada, sa in English, deliver, pag-iway, pagpalingkawas. Now, na sa mga prinsipyo nga akong ihatag nimo. Ang una nga prinsipyo, ang Dios ana ay tuyo sa imong kinabuhi. God has a purpose for your life. That's the reason mo kanay hinungdan ngano nga gipabuhi ka pa. Okay, una ka ng prinsipyo. Ikaduha, kini nagkahulugan nga iya kang kanang luwason, iya kang ipalingkawas aron ikaw makatuman sa tuyo sa Dios sa imong kinabuhi. Now, ikatulo, ang plano sa Dios dili kini mahanaw. It will not disappear. Ikaapat, ang katalagman mahimo nga mapugnan apan wa ka mainuta, you are not trapped, wa ka malugot nga wa kay kaiskapuhan. Ikalima, so in that case, sa maong kahimtang, ang kanang deliverance, ang imong paglingkawas, siguro na ang imong paglingkawas. Ang Dios mao'y mag-atiman kanimo sa dapit o dadon kaniya sa dapit nga angay mong pag-aaduan. Unya, ikaw no nga prinsipyo, ang pagkalingkawas nimo nagagikan kini sa diha nga imong kanang tugyan ang kalisdanan ug ang pag-antos didto sa kamot sa Dios. Primero Pedro Kapitulo 5 versikulo 7 na kanayon, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nagaatiman kaninyo. Okay. Ang Job Kapitulo 5 versikulo 20 naghisot kini og kamatayon, death. Ngay mga prinsipyo na pod ubos niini. Ang una, way magtotoo ang matangtang gikan ing kinabuhi unless nga unless God permits it. Gawas kon kini tugutan sa Dios. Ikaduha, samtang ikaw buhi pa, as long as you are alive, ang Dios moiway kanimo gikan sa kagutom, sa pagkalusno, famine of depression. Ikatulo, ang Dios magasangkap kanimo o sangkapan ka sa Dios, at least enough igo nga ikaw makalampos. Okay? So, gawas nini ang Job Kapitulo 5 versikulo 20 naghisgot po ni o gubat. Now, kung bahis gubat in war, ikaw kanang panalipdan gikan sa kapiligro, in harm's way. Panalipdan ka. Now, gikinahanglan sa magtotoo, nimo nga magtotoo, nga makaandam ka sa katalagman. Kinahanglan kag makuti nga pagbansay. You need a rigid training.
aron kung hitabo na ay magatalagman, katawan mo lang ang mabangis. You will just laugh at violence. Okay. Na mga prinsipyo. Una, ang kanang pagkatawa, laughing ba? Magakatawa ka ngadto sa mabangis at violence. Laughing there, nagkahulugan kini nga magbaton ka og pagkahimuot. Sense of humor ba? Og niining maong itabua, ikaw nagabaton, nagaangkon og hayahay nga matang sa panghuna-huna. Relax, mental attitude. Ikaduha nga prinsipyo. Ang pagkatawa nimo, nagkahulugan kini og pagkakuntinto. Ikatulo nga prinsipyo. Ang imong pagkakuntinto ingon nga magtotoo, andam mangug ka, mao nang kuntinto ka. Personal nga pagkasayod sa imong pagadangatan. You're having a personal sense of destiny o ang imong pag-ambit sa kalipay sa Dios. Ikaapat nga prinsipyo, ang magtotoo mupahiyom uban sa iyang pagkahayahay nga pangmatang sa pangunahuna diya sa iyang kalag. Diya mo na, relax ra gyud ka. Wag yung kay pagka-taranta, pagka-kulba, wala. Ikalima nga prinsipyo, ang imong pagtubag, response, ngadto sa bisag unsang katalagman, pinaagi kini sa pulong sa Dios, nga na diya sa imong kalag, through the divine viewpoint. Now, ato tas libro ni Nehemiah, Kapitulo 8, versikulo 10, naghisgot kinig, kalig-on o kabaskog, strength. Ang Isaias, Kapitulo 54, versikulo 17, nagaingon kini, walay hinagiban bato kanimo ang mulampos o mulahutay. No weapon against you shall prosper. Yes, tinuod nga, magkatawa ka lang. Job, Kapitulo 5, versikulo 22, naghisgot na ni og mga ihas nga mga mananap, wild beasts, mga prinsipyo na po. Now, una, ang kanang kahadlok, ang kahadlok sa ihas nga mga mananap, fear of wild beast, kini naghulugan kini og pagkahadlok sa kapintas sa kamatayon. This means fear of cruel death. Ikaduha, dili ka mataranta ni ining mga ihas nga mga mananap. Ambot pasabot ni ining ihas nga mga mananap, mga terorista. Okay? Ikatulo, tungod kay wala man kay inunta illusion, wa ka malingla sa kakayahan sa kinayang magkasasala, mao na malig-on ang imong pagbarog. Ikaapat, makamao ka sa pagpahimutang o pagsabot sa katinuod sa Job Kapitulo 5. Ikalima, kanang imong kaalam, wa ni uban ni og hadlok, wala. The knowledge is not accompanied by fear. Mao na ang imong mo kanay imong gitutukan og maayo. That's your focus. Job Kapitulo 5 versikulo 21. Ikaw, you will be hidden, taguan ka gikan sa nining pagtunglo sa dila sa pananglit sa panglibak,
pagpangdaot sa dungog sa uban, etc. Oh, by the way, kining pagdaot pinaagi sa dila, scourge of the tongue, kini nakahulugan og ang tuyo sa pagguba sa maong tumong. The purpose to destroy the target. Okay? Now, mo dito ta muluksod ta dito sa Santiago, Kapitulo 3, versikulo 5 ug 6. Ang versikulo 6, naghisgot kini og ang dila gipakasama og kalayo. The tongue is a fire. Okay? You will be hidden, gitipigan, gitaguan ka, gikan sa maong kanang tunglo sa dila o hampak pinagi sa dila. Gitipigan ka, hidden. Ang Hebreano nga pulong sa hidden is kaba. Kaba na gipahimutang nila sa high feel imperfect. Okay, padayon ta. Diya sa Job, Kapitulo 5, versikulo 21 na pod, balik ta. Unsa man nimo pagtago sa imo kaugalingon? How do you hide yourself? Number 1, pinagi sa paggamit sa positibong kabuton ngadto sa pulong sa Dios. Ikaduha, kung naa ka na'y pulong sa Dios, imong gisiguro ang dapit nga imong kataguan. Ikatulo, okay? Unsa ikatulo? Kung naa kay pulong sa Dios, diya sa imong kalag, imong gitago ang imong kaugalingon gikan sa makadaot nga pangunahuna. You have hidden yourself from mental cruelty. Ikaupat, ang pag-atake o pagdaot pinagi sa baba, kini dili mulampos sa pagdaot kanimo. It will not harm you. Ikalima, magapadayon ka sa pagbatulog kahayahay nga pangunahuna og musaka ka ibabaw sa mga kapiligruhan ni ining kinabuhiya. Ikapito, paagi sa imo karong pulong sa Dios. Paagi with Bible doctrine. You will have no hiding place. Wala kay pagkinahanglan og dapit nga kataguan, no? You will not be vulnerable. Dili ka na madutlan og mga pagguba kanimo. Dili na. Okay. Ikaupat nga kategorya, kinigisgutan din mong kamatayon. Job, Kapitulo 5, versikulo 21, o B. Ang sulti din o nung ka ikaw nga mahadlok sa kapintas, violent death na, kung kini mo abot. Okay. Lukso ta sa Marcos, Kapitulo 3, versikulo 7. Nag-ingon kini, ako masahos binisaya, og ayaw kamo kahadlok, inigkadungog ninyo og mga balita may tungod sa mga gubat, sa duol ug sa layong mga dapit. May tabo gayud kining mga butanga, apan dili pa kini mao ang katapusan. That is not yet the end. Matud pa din Now, ang kamatayong pisikal, mangilngig ng kamatayon, mao ang labing gikadukas mga tao. Di ba? Yes, physical violent death is the greatest fear of mankind. Now, maghahari gyud ang kahadlok dihas mga kalang sa mga tao nga way pulong sa Dios. Di ba nina? Kung way pulong sa Dios dihas sa imong kalang, mao gyud na. Maghahari gyud ang kahadlok diha sa ilang kalag. Ang Hebreanon Kapitulo 12, versikulo 2, nagkanayon kini. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus
nga mao'y gisandigan sa atong pagtuo ug tighigpit niini. Wala siya musibog bisan pa sa iyang pagantos sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya. O naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Na mga punto sa doktrina akong idugang diha kanimo. Una, plus H, sa maning plus H, ang iyahang kalipay sa Dios kana. Plus mangod ang iyang kalipay. Ang kalipay sa tao minus. Sabtag yun na. Ako malikon. Ang kalipay sa tao minus H. Minus happiness. Apan ang iya sa Dios plus H. O kining plus H, kalipay ni sa Dios, magabuntog niya ng kahadlok. It conquers fear. Muna una nga doktrina, punto sa doktrina. Ikaduha, kining maong matang sa kalipay, wa ni magagad og tao, mga tao. Wa magagad og mga sirkumstansya sa kinabuhi. Wala. Ikatulo, kining maong matang sa kalipay nga iya sa Dios, usa ka matang sa kalipay nga malahutayon ug may kanang magsustiner kinaiya nga malungtaron, self-sustaining attitude. Ikaupat, it is this kind of happiness mo kini ang matang sa kalipay nga magapalahutay sa atong lig-on nga pagbarog. It maintains our stability in the face of violent death. Job Kapitulo 5, versikulo 23. For you will be in league with the stones of the field. Kay dili gayon mabatuon ang imong uma ug dili kahilabtan sa mga bangis nga mananap. You see? You will be in league with the stones of the field, and the beasts of the field will be at peace with you. Now, ang covenant or treaty, unsa may mong pagsabot nining covenant or treaty or alliance? Well, ang tulad ni hubad sa Binisaya nga kasabutan, panag-abin, di ba? I don't know, mulawat ka ba niya ng Binisaya? Mora na ako matugkad ng Binisaya. Covenant or treaty or alliance is kasabutan, panag-abin. Unya, daing pulong, Hebrewanon, eben, E-B-E-N, eben. Mga bato, kini, ang bot pasabot. Ang gipasabot, yun ni mga bato, mga hinagiban, armas sa gira, ammunitions of war. So, mao kana ang akong gihatag kanimong mga prinsipyo. Na wag yo'y katarungan nga mahadlok o kamatayon ang mga magtotoo. Gawas kung tugutan ka na sa Dios. Kasabot ka? Huwag katarungan. We have no reason to fear death unless God permits it. Diyan sa Job, Kapitulo 5, versikulo 24. Magmalinaon ka diha sa imong puloy anan. O, inigsusi mo sa imong mga karniro, makita mo nga layo sila sa kakuyaw. Yan, sa mga prinsipyo. So, dabuhan tag mga prinsipyo ni ini. Of course, this has something to do nining pagatubang o mga katalagman sa kinabuhi. Okay. Ang nag-una nga prinsipyo nga hungiyatag nimo, sayod ka nga atiman ka sa Dios. You know that God takes care of you. O kana,
Gumikan sa pagkasayod sa kamatuoran. And that comes from your knowledge of the truth. Naman kay kamatuoran. So nasayod ka nga ang Diyos, nag-aatiman kanimo. Ikaduhang prinsipyo, gipanalipdan ang imong puluyanan. Your tent is protected. Unsa man ang tent? Kini atong lawas, physical. Ikatulo, ang prinsipyo, gipanalipdan ka sa Dios ang imong unsa kabtangan ingon man ang imong kinabuhi. God protects your property and your life. Job 5:24. Ang imong kanang puluyanan, your tent. Ana ay kalinaw ang imong puluyanan. Your tent is secure. Yeah, and then Job chapter 5 verse 25, mudaghan ang imong kaliwat. Your descendants will be many. Job 5:26. Mamatay ka nga tigulang na kaayo. You will come to the grave in full vigor. Now, you will die in full vigor. Ambot pasabot ning full vigor is tigulang na kaayo. Ambot pasabot ni full vigor, tigulang na kaayo, nagkahulugan kinig hamtong nga magtotoo. Nadungog nimo? Ang but pasabot yun ning tigulang na kaayo, hamtong nga magtotoo, spiritually mature. Kinsa usa na kabayani nga di makita. Invisible hero. So, death does not hold you. Ang kamatayon, why mahimo sa paggunit kanimo? Wala. So, bisag pila pa imong pangidaron, maangkon mo na ang hingpit timos, tibuok, ug labihan sa pagkanindot nga kinabuhi. Job 5:25. You will know also that your descendants will be many and your offspring as the grass of the earth. So kung malikon tong whatever age you are, bisag pila pa imong pangidaron, maangkon mo ng hingpit timos, tibuok, ug labihas pagkanindot nga kinabuhi. Now, niining full happiness, gisgutan nini, gibinisaya nato ni uban sa kapuno sa kalipay. You see? Dinhi mahuman kini atong pagtuon, bahin ni ining pag-atiman, pag-atubang, pagpakigarong sa katalagman, mga katalagman nga moabot sa atong kinabuhi. Hinaot nga ikaw nakakutlo usab ug pagtulunan gikan nining maong pagtuon o gidapit ka sa pakiuban kanunay ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios dinhi sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, salamat nining manindot nga higayon sa among pagpakiguban kanimong sa imong mga pulong. Dili na mo ikatandi kining higayon na o Dios sa bisag unsa mga hudyaka o mga kalipayon nining kalibutan na. Kini ang among tinuod, matuod nga kalipay sa pakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Mao lamang kini ang among giya sa kinabuhi, kalig-on sa kinabuhi, mao nga kami nagatuon sa imong pulong kay kini. Mao man ang paagi sa pahiluna namo diha sa imong plano magiandam alang sa among kinabuhi. Salamat ning among Bible study pinagi sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon ning among espirituhanon nga pagbuylo ang tuda mong makabud gayon ang espirituhanong pagkahamtong ang katakos sa pagkinabuhi.
Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.